Tama sa akong gisulti, because the new House rules already provide for ways na kini mga na-discuss na in the previous Congress will be discussed immediately in plenary this Congress, 15th Congress. Usa ka na ang bagong charter sa Commission on Human Rights. Usa ka na sa napasar na or na-deliberate na last previous Congress sa 14th Congress na wala siya na, wasn't able to, tungod kay kulang sa oras, hindi naging law. Pero right now, because it was already previously debated and deliberated upon last Congress, then kini nga Congress mas paspas na ang proseso. And the charter ng the Commission on Human Rights will be one of the beneficiaries of the new House rules. Okay. Una na to ipadayon ang atong mga pagkulo-kabildo kay Congressman Carlo. Mag-break ko kita sa makadiyot ug mobalik dayon ta sa pipila ka pahinumdumang. Kalambuan, Dalatana. Maayong adlaw. Ani na pod ang inyong programa, ang Tatak. Tungod kay atong gisaad nga makabaton og legal nga koneksyon sa kuryente, ang mga ngit-ngit nga dapit dinhi sa unang distrito, atong gipahingusgan ang Oplan Kahayag program. Sulod sa 13 ka tuig, nagpuyo sa kangit-ngit ang 6 ka purok gikan sa purok 1 hangtod sa 6 dinhi sa Barangay Balyok. Busa, wala sayangi sa atong opisina ang panahon nga matabangan ang 230 ka panimalay nga mahikutar ang rekisitos aron makakuryente na. Nagpasalamat ako ni Congressman Attorney Carlo Nograles. Hatagan namin kahayag o wala namin kahadlok mga gabi. 4, 3, 2, 1! Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo. Kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles, para sa Tatak. Kalambuan, Dalatana. Ani gihapon kita sa atong programa ang Kalambuan Dalatanan, padayon ta sa atong panaghisgot-hisgot. Congressman Carlo, hisgotan na po nato ning landmark project sa atong dakbayan nga gisugdan sa imong amahan, no? Nga padayon nimo ginapatigayon aron mahuman gyud walay lain kundi ang Garbos Dabawenyo, ang Nograles Sports Dome and Cultural Center diya sa Yusef Compound. Tinuod ba ang among nadunggan nga nagkulang ang pundo sa maong proyekto, Congressman Carlo? Well, actually, kung butong naon-naon, dili kulang ang pondo tungod kay gi-allocate naman ni Speaker Nograles as Speaker. In fact, it was magsugod na, gi-implement na, and then kumpleto na unta na kay every tranche na siya'y gahin na budget up to the very last. Karon, kining last na tranche, dirita medyo nagka-stack up kamay. Kay katong last na tranche, gi-appeal man to siya sa 2010 na budget. Okay? Now, dapat unta, kay naa na, appeal na siya sa 2010 budget, dapat ma-implement na siya. Because it's as good as the law. Appeal man na sa balaod na to, kay ang General Appropriations Act or ang budget sa gobyerno, balaod man na siya. So in other words, kinahanglan gastuhon yun na to na. Now, nag-implement ang USEP na Sports Dome, hantod ni abot kita sa punto na nag-eleksyon. Okay? Yeah. Now, human sa eleksyon, ipadayon ang unta ka na, ug kuwaon ang budget gikan sa 2010 budget. Ang problema, kay pagsulod sa bagong administrasyon, gitan-aw nila kung unsa kining mga item sa budget na pwede nilang katingan. Na pwedeng i-halt, i-stop. No? So, appeal sa mga na-stop or na-halt kining budget last tranche unta para sa USEP Sports Dome. So, that was 40 million pesos. Wow. Pero appeal na sa 2010 budget.
Pero tungod kay ang gigamit na ng excuse kay pagpasar daw sa 2010 budget ni kanhing Pangulo President Gloria Macapagal Arroyo, naa siya veto message. Matod pa dito sa veto message that na items that have no fund source, something like that, can be is allowed that you're allowed not to implement the project. So mao na ang gigamit nila. So di nilang kini actually daghan mga items no sa 2010 budget ang gi-stop sa atong present administration. So murag paglingkod nila as the new administration, ilang gipangita ang tanan mga budget na wala pa ma-implement. All over no gitanaw nila gitanaw nila ang 2010 budget. Kini wala pa na-implement, kini wala pa kini. So appeal sa checklist nila na i-stop ang implementation kining sa USAP Sports Dome. So, dirita naningkamot karon na magpangitag paagi kung asa nato kuwaon ang budget para na. Matod sa mga opisyalis sa USAP nga mahangyo kuno sila sa imong suporta. Siguro nga mahuman gyud paghuman sa Negros Sports Dome na proyekto. Doon na kabay, gingon ba nga doon na ba nasugdan nga panagtigom? No, actually, nagstorya naman mi ana. In fact, gi-layout ko rin ang concern namo. Kay concern man pud ni sa USAP. No? Concern sa USAP as much as it is also my concern as the one who wants to continue with the program. No? Gi-layout namo ni kang Budget Secretary Butch Abad. And in fairness kay Secretary Butch Abad, mo po siya na he understands the importance of the project. Siyempre, kita sa Davao, usa sa pinakadakong syudad, usa sa pinaka-progresibong syudad, apan hantod karon wala patay ingon aning sports dome. Diba? Sa sports dome. Oo, I mean, kumpara sa uban nato mga silingan diha, mga silingan natong probinsya o mga syudad na ay mga sports dome, kita lamang ang wala. Kadaghanan sa mga progresibong syudad na kita wala. Karon maay man ang project kay gawas na sports zone para sa atong syudad, makatabang pa sa usa ka state university which is ang USEP. So gusto man niya makasuporta pero ingon siya na dili niya mahatag ang tanan-tanan. No, we're talking here about the 40 million peso budget to complete the sports dome. So ingon siya na makahatag daw siya, makagahin daw siyang budget, pero dili ang tanang gikinihanglan ng 40 million. So, magtulungan daw kami. So, siya, ako, gikan sa akong pondo, as a congressman, and ang USEP is also willing to share also in the cost. So, kung pagtulungan namin, magtinabangay mi, then we'll be able to source the funds. Kato lang, sayang, kahit naan naman unta ang budget, dili na uta ta magproblema ba kay na naman budget daan sa 2010 budget. So we will make representations to others basig kaya nato mastoryahan ng atong presidente. He may be able to provide from his own presidential funds, diba? And we talk to some senators, makatulong din sila. So pangitaan nato paagi. Anyway, ongoing naman yung ating ang paglihok o ang pagtrabaho nato. Dili man natong biyaan. Matod sa mga balita mo kabat sa 90 milyon ang nagahiti kaning Speaker Prosper Binograles, anong yun nga mabarog kining moderno ba nga sports dome sa atong syudad sa Davao? So, pagkakaroon, unsa na ang nahuman o nakabot sa maong pundo, Congressman Carlo? Well, una, syempre, ang foundation niya na. Kailangan ligon ang foundation. And then, of course, ang struktura mismo. Kung makaagi ka sa USEP karon, makita nimo na ang struktura. Barog na. Barog na, naanay ang walls, fixed na, ang dome, naana. So, and it's still ongoing. Wala pa man siya natapos ang tanan-tanan. So, nagpadayon lang gihapon and wala pa nato makita ang finished product sa mong pundong gigamit. Actually, ang ingon po nila, bayaan mo na nato na matapos na, mahurot ang tanan-tanang budget. Then makita nato kung unsa na yung natapos sa contractor, and then dito pa nato ma-estimate kung unsa pa ang mga kulang na gikinihanglan. Maybe we don't need 40 million. Bas hindi ay. Maybe another 30 million might do or another 20 million will suffice.
So, we'll wait until the whole budget is consumed, and then tingnan natin kung ano pang mga kulang. Then we'll make the proper representation. Whether gikan ba na sa akong congressional fund, or magikan sa ubang pang sources, such as katong gi-promise ni Secretary Butchabad, na tabang daw siya. And of course, USEP is also willing to source the funds for it. Okay, matod sa administrasyon sa USEP, nga taliwala sa kakulangon sa pundo sa paghuman sa mong proyekto, Congressman Carlo, ilagay kuno paningkamutan nga magamit ang Nograles Sports Dome atol sa sunod graduation period. Muyon ka ba sa mong panglantaw? Yes, I think magamit siya. Pero dili pa kumpleto, no? Pero ang struktura na may atok, they'll be able to use it for graduation. Pero dili pa siya katong kumpleto gyud na katong mga high-tech na mga lights and sounds, na anay mga high-tech equipment, na anay air condition. Kato medyo kulang pa to siya. Ang sulod, parang unod sa atong sports dome. Pero ang structure itself, ang struktura. So magamit nila. Kana lamang dili pa siya katong atong i-envision na sports dome na kumpleto kayo. Okay. Musugot man tao sa dili, mamahimo kayong tuburan, no, sa garbo sa mga Dabawenyo ang Nograles Sports Dome, Congressman Carlo. Tungod sa maong panglantaw, mangutan nami kung misangput pud ba sa imong unahuna nga mga ayuda, no, gikan ngadto sa lokal nga panggamhanan, aron lang gyud masiguro nga matuman kini mga damgo sa katawan sa Takbayan sa Davao, no, nga makaangkon og world-class sports dome, Congressman Carlo. Tana ba ni mo, Raf? Matabang na sila. Initiative man na nila. Kung gusto nila matabang, tabang sila. Anyway, USEP... Dili na ang idolo, no? USEP is USEP. No? I mean, that's a state university. Kung gusto sila na muhatag, mag-initiative sila, na mutabang sila sa pagkumpleto ni Ana, wala may problema. Dili man na nga sa ako nila ihatag, sa USEP man na nila ihatag, o para sa mga kabataan diha sa USEP. So, idiretso nila. So, if they're willing to do that, maayo. Well, good, no? Good. It's for the good of the city naman. So, maayo unta kung mao na ang ilang boton. Follow-up questions, Ali. Congressman Carlo, tisgutan kining kulbahinam ganing issue sa atong syudad sa Davao. Okay. Mismo ang katawhan diri sa Davao nagpangutanaw sa resulta sa protesta gani sa gingon nga election protest nga gipasaka sa Team Nograles may kinabutan niya tumilabay nga eleksyon. Tama ba ang among nabasa sa mga mantalaan nga tuwa na karon sa Comelec Manila ang gingon nga ginereklamong mga balota, Congressman Carlo? Yes, finally, no? Finally, noong December 17, giship na. Nagbiyahe na ang barko. Dala tong ballot boxes. And then, 17 was a Friday. 17, 18, 19, abot siya sa Manila on the 19. So, naglanding na sa port ang balota, na unload na gikan sa port. Padulong dito sa port area. Then, abi na ako, nga pag-abot dito, diretsyo na sa warehouse sa Comelec. So, mao na expectation ako. Karon tingala na lang ko nga dili pa di ay. So pag-landing niya og alas 4 sa Sunday, Domingo, abot siya alas 4 Domingo, no? Naghulat or nag-instruction ang Comelec Davao na maghulat og next day, Monday, at 9 a.m. Mao daw niya ang schedule na kuhaon daw ang mga ballot boxes gikan sa barko or gikan dito sa port area para dalahon daw dito sa warehouse. So, okay lang ni. Wala problema. Una ang sulti sa Comelec. Tapos, naman tayo mga leaders diha na gipadala, mga representatives gikan sa among opisina na magbantay sa mga balota. So, natingalan na lang ni, instruction magud namo sa among mga leaders na huwag niyo talagang pabayaan yan. No? Don't let them out of your sight. Kining mga bantayan gyud yung ballot boxes kay basing na yung mahitabo gyud diha. No? Kay mo patong basi mangi ba? Basin naay milagro ba? Mahitabo. So, true to form,
gibantayan gid nila ang mga ballot boxes. Now, ang instruction sa ila was at 9 a.m. pa daw kuwaon ang mga ballot boxes para i-transfer dito sa field post warehouse sa Nay Intramuros.